nga matod pa sa Revelation 19:8 nga ato gibasa ganiya, righteousness is a fine linen arrayed for his wife, giarrayed ba display gi suot sa iya. Sa 2 Corinthians mo ni gipasabot kung wa pa gyud ta kasabot atong giingon sa kining giingon ni Jesus Christ nga dunay gi-invite niya, invite na bid, gibid lang ang meaning sa bid sa King James, ingon siya diri bid. Sa New King James is invited. Gi-invite mo nang giingon niya, many are called but few are chosen. Daghang tinawag nga pang-invite niya, gamay ra day pilion sa Ginoo. Ingon pa niya dinhi sa 2 Corinthians, ingon ni Apostol Pablo aron may baw-an pagyud nato niya. 2 Corinthians chapter 11 verse 2, mo ni ang tubong ni Apostol Pablo. Nasa sige kong basa, unsa magituyo ni Apostol Pablo sa ato. Ingon pa niya diri sa pulong, ingon pa diri sa espiritu nga gitudlo kang Apostol Pablo, siya atong ministro aron masanctified niya ang atong pagpangalagad sa Ginoo, pagsimba, pagdaig. Kaya wag na may lain nag-explica kay kung atong tan-awon ang mga sulat sa mga apostolis, sa mga propeta, di man ta kasabot. Labi na kan Jesus Christ, niingon naman daan si Jesus Christ, walay makasabot sa iyang pagpahayag. Mo na si Apostol Pablo nagpahayag pagyud. Ingon pa niya din sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2. For I am jealous over you with godly jealousy. Matod pa niya, og ako na silos kaninyo sa Diyos nun pagsilos, na silos siya ba? Kwan siya ba? Maayo pa mo ha? Muni niyang gisugo sa Ginoo sa iyang maayo pa mo. Kay giingnan mo sa Ginoo ini. Matod pa niya sa giingon dahi, for I have espoused you to one husband, that I might present you, matod pa niya, a chaste virgin to Christ. Kung saan ang gingon chaste virgin? Mahimo kang inosente ba, nga wag yung kagyud nga makauyab og lain. Inosente ka, putli ka, pure. Diya kang Kristo, virgin to Christ. Nga matod pa niya, I have espoused you. Kapag kung saan ang espouse? Partner, di ba? Kana akong asawa, spouse na ko na, gihatag na sa Ginoo nako. Nang dalay ko ng Ginoo nga ipaabot ko niya dili ako taga Davao ra magyud ko, taga Boulevard ko doon. Unya niabot ang Ginoo sa akong kinabuhi, gipadayag ko asa ko adto. Una niabot ko ninyo dinhi, dalay ko ng Ginoo nga kamo nasultihan mo og kanang secret mystery of God. Ingon pa niya dinhi, anang spouse, wala magtuon tayo ning about kining. Kaya ang gusto manggod sa Ginoo nga kita maandaman, maarid mo na yang giingon diri spouse. Gadin kining spouse. Kining meaning sa spouse is engaged. Nga matod pa niya dinhi na engaged ta or diri. Ang gingon ni Apostol Pablo, mahimot ang spouse nga nagsilo siya nga si Apostol Pablo pagyud naggisugo sa Ginoo nga himuon daw tang spouse nga kanang gitawag og kanang pure gyud dia sa Ginoo, sa tubangan pag-present niya nga din kamo tunay gyud nga putli dia sa tubangan ni Jesus Christ nga pangasawon mo nga wa mo'y lain nga ditawag og nauyab palain. Mo na iyang buot pasabot spiritually. Ang meaning sa spouse nga giingon ni Apostol Pablo is sa dictionary is to adopt. Adapon ka ba? Ug matod pa ikaduha to take up. Ug ang ikatulot to betrothed. Kanang betrothed. Ang meaning sa betrothed is to promise in marriage. Matod pa niya, an engagement to marriage. Mo nang gitawag betrothed. Mo na giingon sa Bible nga diin kita mahimong spouse, nga diin kita sa tubangan sa Ginoo. Si Apostol Pablo gisugo nga diin himuon jud ng putli aron una mo adto dito ma-arrange siya sa pinaagi sa righteousness nga kanang tunay gyud nga righteousness nga gibuhat nato. Although kini pagsimba righteousness, pero kung wa ta kabalo sa buluhaton, so wa gyud ta kabuhat og righteousness. Ang pagdaig, ang paghimaya, ang pag-worship sa Ginoo, ang pag-awit, righteousness na. Pero unsaon nimo pagdaig nga dawaton sa Ginoo?
Unsao man nimo paghimaya sa Ginoo nga nahimaya gyud. Kay kung ang tanan buhat pa sa tao nahimaya ang Ginoo sa tinuod lang di moabot ang COVID. Labaw sa tanan dili ni mahitabo nga pugnan ang mga Kristohanon aron sa pagsimba kay ngano man nahimaya gyud ang Ginoo, di ba? Ang giingon dito sa Old Testament, ang himaya sa Ginoo mao man atong tami. Sila adunay gisugo sa ila nga ayaw mo pagkural. Sa diya nga nanaghan ang mga Israel. Matod pa niya, ayaw mo pagkural, ayaw mo pagingon nga kanang baryo ninyo, kuralan ninyo, kay daghan mo'y kalaban. Matod pa niya dito, ayaw, di ba nawali na nako na ninyo? Ayaw mo pagkural, kay ang himaya, maunay mo kural ninyo. Nga ang gusto dahil sa Ginoo, himayaon lang nila ang Ginoo, nga aron sila, kuralon sa himaya sa Ginoo. Kay nga naman ang himaya, mo man ay dipinsa nato. Once gani ang Ginoo mahimaya nimo dinhi, dipinsahan ka bisad asa. Mo nang gingon di ta dapat mahadlok kay ngano man ang Ginoo nang promise spiritual man gud ni tanang gisulti niya dinhi. May tungod ni sa Ginoo ba dili ni may tungod sa mga butang at kalibutan. Mo nang wa ko nagtudlo may tungod sa inyo nga unsay buhaton ninyo aron madato mo diri. Wa ko nagtudlo ninyo nga din hala pangispila mo, hala panarbaho mo, hala pagdegosyo mo. Kung mahimo ako musulti ninyo doon mo sa Ginoo, bahala na ng negosyo. Ang Ginoo nang bahala anak ko. Ang Ginoo mo hatag kanimo og negosyo para alang ng kaniya yatag ba na? Kay walay gatag ang Ginoo sa imuha nga dili ikaw makapasalamat sa Ginoo. Muna giingon sa Revelation ug sa giingon sa Ecclesiastes ug ni Pablo nga diin kini atong administrasyon ang Ginoo naghatag yatagan ta aron makahatag pud ta sa Ginoo pagpasalamat kini atong tanan nadawat pareha nang mayong lawas, kalinaw ug kanang mga pagbati nga kalipay unsa may buhaton nato ana unsa man ato ibalik sa Ginoo pasalamat na nakabaton ta na nga wata na adto hospital, wata na sakit, wata na problema, mo nang muani kita sa simbahan. Magpasalamat. Mo na gingon kung makahimo gani ka paghimaya sa Ginoo, mo na idipinsa nimo nga di ka makatug hospital, di ka makabaton og mga problema dagko. Although na ay problema gamay lang kay ang gingon sa Biblia dili ka ma-harmful, harmless lang. Mo bitaw na ako sultihan ta mo sukat sa kung pagkaulit daw dalaygon ng Ginoo. Nakasulod ko hospital pero check up lang. Wa gyud ko na admit glory to God lang kay ngano man doon ako'y pagtuwa ang Ginoo ang ako dipinsa. Bisan ang akong kusog sa tinuod lang kung wala lang ni panda nga mga pagdula-dulag basketball sa tinuod lang glory to God ang Ginoo naghatag na akong kusog. Pero dili na kinahanglan pinagi pa sa pagdula Ginoo ang akong kusog. Kung dili kanang maayo kong lawas nga diin anak ko nimo kanunay magadayon. Mo nang giingon higugma ang Ginoo tibok nimong kusog. Kanay mong kusog ihatag na sa Ginoo labi na hapit na ang panahon. Mabita na iyang gingon din he. Ang Hosea manggod nagingon siya din sa verse 19. Ingon pa ni Hosea sa verse 19 o chapter 2 verse 19. I will betroth thee unto me forever. Yeah, I will betroth thee unto me in righteousness and in judgment and in loving kindness and in mercies. Sa verse 20, I will even betroth thee unto me faithfulness, and thou shalt know the Lord. Muning gingon ni Hosea gagitudlo sa Ginoo. Unsa nang betroth? Kanang betroth, matod pa niya dito is promise to marriage. Gisaaran ta nga minyo ang taniya mo bitaw nang nay marriage of the Lamb. Ang Ginoo maghatag siya og kanang gitawag og supper, marriage of the Lamb. Panihapon, mabitaw niya ang kingdom, gingon ni Jesus Christ is like a king who prepare a marriage for his son. Matod pa niya na andam na ang tanan, gipang-ihaw na ang tanan. Kinsa may mukhaon ini pangimbita mo mo tong gingon ni Jesus Christ sa Ginoo. Mao na ang gisampol ni Jesus Christ, mao na ang kingdom ha. Mao na ang kingdom kay ngano man marriage of the Lamb ato dito dili ta pato dito sa langit kay maluwas lang. Kung dili makigminyo ta kang Jesus Christ mo ninungdan si Apostol Pablo nagtudlo siya nga gani nagsilo siya nato kay ngano nga siya mo igisugo sa Ginoo nga himuon ta niyang virgin sa tubangan sa Ginoo, himuon ta niyang pure foodly sa tubangan sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi ang meaning sa gitawag betrothed, ma-engage ta sa iya karang anang iya gitang pramisan ba? Kamo di mo gusto pramisan? Gipramisan ta niya betrothed unto thee forever in matod pa niya righteousness diya sa pagkamatarong
Mo ni usa ka butang nga sa pagkamatarong ug sa judgment kanang mga gisulti gani sa Ginoo nga di gusto. O gibitro ta giingit sa gipramisan ta nga kana di nako na gusto. Nga kaning nahitabo ninyo judgment man ni sa Ginoo ha, pahinumdom ni nato, warning ni nato kay ngano man engage gud ta niya. Gipramisan gud ta niya unya di lang ta niya pahinumduman. Para aning pandemic nga nihatabo sa kalibutan, mo ni usa ka pahinumdum kay ngano man aduna gyud say gitawag og promise, gibitrot gyud ta niya. Pinaagi sa iyang loving kindness, sa iyang gugma. Mo ni ang ato ang hunahunahon jud nga Ginoo na promise nato iyang pangasawon. Mo nang magsuot ta og kanang fine linen which is righteousness. Nga matod pa niya and in mercy sa kaluoy. Mo nang kaluoy-an jud sa Ginoo, mo nang muani ta gyud agri kay ngano man kining balay sa Ginoo, kining templo naani sa kingdom sa Ginoo, kanang pagdumilar sa Ginoo. Mo ni ang ato ang dressing room dili ta niya suotan. Kung unsay buhaton nato about anang righteousness. Nga mo na iyang gingon din niya, engage. Ang meaning sa engage is to make a promise, binding, and to promise of a marriage to reserve in advance. Mo nang gingon, engage sa gipramisan to in advance. Magani gi-advance ni si Ginoo nato, wala dayon ni balik ang Ginoo. Gihatagan tag kingdom. Mo nang ningon ko ninyo ang provision. Aya lagi mo kadto kanang 666. Kanang 666 sa gawas lang na sa kingdom sa Ginoo. Mo bitan nang manlulud ta. Buhaton nato ni mga bulaton sa Ginoo about anang kingdom nga about anang righteousness kay ngano man sa tinuod lang mo ni gi-promise sa Ginoo aron kita makaadto lang kay kasal man din na kinahanglan isuot nato ni ang righteousness. Ato nang isgutan ang righteousness kay ngano man diri puro righteousness ang gisulti pero naate bulaton kanang gibuhat nato pagsimba may tungod na sa tama nga gibuhat nato nga pagsimba. Mo nang gingon right ba kanang tama gyud nga diin. Dili lang kay ingon nagsimba ta, ni anita simbahan pero dili day right. Mao na nga daghang gisulti niya about anang righteousness. Ang Isaiah niingon siya dinhi nga kita kinahanglan kita chapter 54. Ano yung unang gisulti dinhi sa Isaiah? Verse 5 to 8. Ingon pa ni Isaiah 54, 5 to 8. For thy maker is thine husband, the Lord of hosts is his name, and thy Redeemer, the Holy One of Israel, the God of the whole earth, shall be called. For the Lord hath called thee as a woman forsaken and grieved in spirit, and a wife of a youth, when thou wast refused, said thy God. For a small moment have I forsaken thee, but with great mercies will I gather thee. In a little wrath I hide my face from thee for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, said the Lord thy Redeemer. Morning naitabo nato kining gipropesiya ni Isaiah karon na ni dili ni kaniadto kay kung kaniadto pa to dili unta mataw si Jesus Christ kay kita under ta ni Jesus Christ. Ya kung kining gipropesi ni Isaiah kaniadto pa ni o sila wala na untay kalibutan, wala na tapos na untay. Pero kining pulong gisulat sa Biblia gipropesi ni antod ni mo na ang meaning sa propesiya is today yesterday, today, and forever. Kanang ang propesya is matod pa niya nagsulti ni sa kaniadto ug karon ug sa umalabot. Mo ni ang umalabot, mauna ni karon nga niabot na nato nga diin ang ato manggong husband. Mo na atong maker kanang nagbuhat sa tao ba. Mo na atong husband nga ang iyang ngalan sa katasan, the Lord of hosts is his name, and the Redeemer of the Holy One of Israel. Nga ang usa ka matod pa maglulukat nato nga balaan ngadto sa Israel mao na atong Dios, the God of the whole earth, mao na Dios sa tanan kalibutan. Nga matod pa niya og ang Ginoo, the Lord hath called thee as a woman. Kita gitawag ingon nga babae, forsaken and grieved in the spirit. Gisalikway ta og giluoran ta sa espiritu. Ang espiritu ba ni biya sa ato parearon ni biya ang espiritu sa mga Kristohanon ron. Kaya nga naman, gipadala man niya. Pero pahinomdo na niya. Motong giingon ni Apostol Pablo dito sa Roma chapter 9, gikat off niya ang righteousness. Kay
mag-add na po siya og extension kanang gitawag mercy nga diin magbuhat ta og bulaton alang sa mga katawan sa Dios. Ingon pa ni Apostol Pablo, mo na tagaan tag time pag human ning COVID, mao na ni ang time nato. Piso na rin pamasahe, moabot na ta 4 months na. Ayaw na nga kanang hapit na moabot. Ang importante masuotan na ta. Nga diin makasulod na ta inang kingdom mo bitatong ningon ko ninyo nga kinahanglan mosulod na ta. Pangitao na to, dawato na to, musulod na ta. Abin mo ka ng mga timahan ni wa na ko ni nahibawan ni santok lagi sa punong hunang nga mo na itong buhaton. Nga din kinahanglan musulod ka kay nga naman kana manggudi ang kingdom mo na ang dili lang kay provision mo na itong dressing room nga kita ilisan ta niya og sinina nga dili madunot. Mo na yang gingon din ang nga niya matod pa niya ang Ginoo nga diin kita usa ka babae nga binayaan linuoran sa espiritu o kita ang wife of youth, mga asawa ta sa mga batanon when thou was refused, nga diin kita ni balibad or although kini sa ilahan ni gisulti pero apil man ta maning gingon ni refuse man po ng mga Kristohanon, sit thy God for a small moment have I forsake thee. Kining gamay lang panahon, kining COVID-19 gamay lang ning panahon iyatan giforsake, but with a great mercy will I gather thee. Sa dako niyang kaluoy, matag mo niya siya kaluoy, i-extend niyang kaluoy, matod pa niya, i-gather na po tayo niya kusap. Wala ko kabalo kanus ani, basta pahinomdom lang nato sa diha, mawala na rin COVID, dili na ta miingon nga diin, magsaya-saya na ta, mubalik ta itong unang panahon, nga magsuri-suri ta sa kalibutan, mga bakasyon ta, siya kung saan natong buhaton, kalimtan na lang nato, nga diin, ang Ginoo nagpahinomdom nato, nga sa diha nga siya nagpahinomdom, gamay na lang ang time, ang iyang kihatag. Kung kini kani adto nahitabo pa, di wala na tataron. Pero mo ni ang kung gingon kaninyo, kini mga propesya karon na ni. Kay ngano man ang Ginoo nagbadlong na nato. Matod pa sa verse 8 in a little wrath I hide my face from thee of a moment. Sa gamay lang niya mga kapungot. Matod pa niya natago siya mo nang nungdam nga mga tao karon wala dito bagang Ginoo kay nitago man siya. Sa moment lang matod pa niya, but with everlasting kindness, I will have mercy on thee, said the Lord, thy Redeemer. O nagingon niya, pinaagi sa iyang maayong kaluoy, nga matod pa niya, nagingon ang Ginoo nga atong Redeemer, maglulukat, lukaton ta niya kusap. O na kung gingon sa inyo, pag mawala na niya ang COVID-19, mga totally, although kung dili ingon mawala or makaimbento ng mga tao, ganang vaccine ini, mo nang hinumduman na to bilang kita Kristohano nga Ginoo nagatag na og time. Sa lagtod pagkasulti kitang iya sa Ginoo giredeem tan niya niini ng panahon na tagaan tan niya time. Mo bitaw na nga importante nga din kita adunay mensahe sa Ginoo. Mo bitaw tong niingon siya dito sa Isaiah chapter 26 verse 20. Come my people, enter thou into thy chambers and shut the doors about thee. Hide thyself as it were for a little moment until the indignation be overpassed. Ano? Karon, niagi man gyud ang Ginoo. Mo nang ningon siya, kamo mga katawan sulod mo sa balay sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa diha nga nahitabo ning gitawag og COVID-19, tanan mga kasibanan ng undang. Pero dalaygon ang Ginoo kita wala. Nitago hinuunta. Niya ata kanunay. Muna mangutan nato ako mga kaubang pastor kamo unsa naman mo? Naundag wala oy, wala dapit ang pagpangundang namo kay Ginoo nagpadayag kanunay namo asa mi ko doon sa tinuod lang nagilag ko kanunay sa Ginoo, mingon ko sa Ginoo, Lord kung pandangon mi niyo okay lang pero kabubuton ba nimo nga imo maning adlaw kung kami tinuod nga pandangon man mi nimo. Mo bitadong naay nabasahan ako nga din kita nga nagpabilin des tubangan sa Ginoo kitay mo pasalig nila. Kitay mo awhag nila nga kini atong hitaguan is the secret house of God ni. Kaning adlaw kung ikaw mutuo ang Ginoo nagbuhat ini walay maka babag nato. Kay ang Ginoo nagingon this is the day that the Lord has made. Mo na dita mahadlok. Ang Ginoo nang bahala sa tinuod lang kining ato ang simbahan. Spiritually, ang giingon sa Ginoo, naglibot ang mga libo ka manulunda diri sa sulod sa bala, diri sa ibabaw. Nagprotektar. Ito ba mo ana? Yun ang pulong sa Ginoo sa ay talagsaon ng katuhuan.
Pero mao man ang giingon. Once gani ang kingdom sa Ginoo naa diyang righteousness, ingon pa niya, naglibot ang mga manulunda diha sa ibabaw ini. Mo bitaw nang dita angay mahadlok kanu sa man nato natuad labi na ang Ginoo hapit na mobalik karon na ato natuman. Mo na akong giingon sa Ginoo, Lord, karon nang gitumutuo mo kay ngano man imong gitubag tanan. Matod pa niya dinhi kamong mga katawan mo sulod gyud ta. Kay ngano man ingon ni David, mao na atong taguanan. Mao na atong hiding place. Muna si David, nag-ingon siya dito sa Psalms chapter 27, verse 4 and 5, one thing I desire that I might dwell in the house of God. Nganong nag-desire man siya, kay kasara man gud sa isa kasimana, mag-abli ang simbahan nila. Ang templo nga gitukod ni Solomon, kasara man ang muabli. Isa ra man kaadlaw ang gihatag sa Ginoo, dili man unong 7 kaadlaw, isa ra man kaadlaw, mo nang naingon na lang siya sa pulong sa Psalms 27, one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. Matod pagani niya iyang gisulti sa iyang mga sulat diri ni David o sa iyang gingon, mas maayo pa ako sa unta ko sa libo ka mga libo ka tawo nga nisulod diha nga tig-abli lang siya, doorkeeper ba kun nay mo sulod tig-abli siya, mo na iyang prayer sa Ginoo. Niyo sa Ginoo, himuha lang ko usa na lang gyud nga tig-abli lang ko sa diha nga moabli usa lang utang ko kuyaw kay ng pangarapa nga naman kay gusto gid siya mo puyo sa balay sa Ginoo kay nga naman hibaw siya nga ang balay sa Ginoo mo na iyang gingon. Refuge na niya. Iyahan na ang katabang siyang kinabuhi mo to yung gingon dito sa verse 5 nga matod pa, in the days of trouble he will hide me in his pavilions. Sa adlaw sa trouble yang tagtaguan diya sa mga lawak sa Ginoo. Mo ning lawak sa Ginoo. Gamay ra ta. Ngano man mo na gingon ni Jesus Christ, gamay ra nakatultol. Mo bitaw na ningon si Jesus Christ sa Marcos man to, nagingon siya padayon kamo gamayng panon kay ang Ginoo nga naa sa langit, ang amahan, matod pa ni Jesus Christ, ang atong amahan nagkalipay sa paghatag kaninyo sa gingharian. Asa niya gihatag ang gingharian ngadto sa gamayng panon. Mo ni dili ni hisgot kining pagpangalagad sa Ginoo sa daghan. Gihisgutan ning pulong sa Ginoo mahitungod sa kalig-on kay ngano man daghay mga pagsulay sa kalibutan. Labi na karon moabot ning dagkong pagsulay. Mo bitaw na nga maayo gyud nga din kita adunay pulong sa Ginoo. Knowledge ba kay mo man atong guidance. Mo bitay yang gingon din ha. The meaning of indignation, the great tribulation. Kanang indignation. Samtang pa nga ang indignation mahitabo na. Mo na yang gingon, the great tribulation. Sa Psalms 119 verse 114, thou art my hiding place and my shield. I hope in thy words. Mo nang niingon ni David ha. Ang ato daw taguanan, matod pa niya ang hiding place nato ug ang atong tawing mo na atong paglaom sa pulong sa Ginoo. Kay kung di mo kadungog sa pulong sa Ginoo, malibog yun mo asa mo moadto. Kinsa may nagtudlo sa mga tao karon matapos ang COVID-19. Kinsa may nagpasalig, kinsa may mga pastor nga nagpadayag nga matapos na. Mo bitaw na ang pulong ra sa Ginoo. A moment lang ni. Mo na hinumduman nato kining a moment, a little warning ni sa Ginoo nga din kita gayon magdut-dut na. Dilingon nga kwaon niya aron magsaya-saya na punta, magkalibutano na punta, kundili ato ng pangitao ng Ginoo kung unsa gyud ang iyang gusto. Kay ngano man ang gingharian sa langit mao man atong dressing room nga din kita masuotan taog fine linen about anang righteousness. Mo na si David ang iyang gingon sa 19 o 119 verse 114, hiding place and shield. I hope in thy word. Ang pulong yun sa Ginoo mo nitong paglaom kung di ka kadungog sa pulong sa Ginoo. Matay paglaom ka ng mga Kristohanon karon nga wa kadungog sa pulong sa Ginoo. Manang gay mo magpaabot na lang kanus ikuan sa gobyerno nato nya ang gobyerno walay Ginoo. Maayo lang ta kanatong gobyerno nga si Haring David na. Kay mutudlog yun na oy pagsimba mo. Maayo na si King Cyrus na. Tingano man maghatag siya time nato nga di magtukod tag balay sa Ginoo. Nya kay dili man na sila. O mga kuan man na sila gitawag og gidin kanang walay Dios ba kuldo na siya Dios mo kita to presidente mo ingon siya lahi iyang Dios pero pasalamat nga siya nahimong presidente kay ngano man iyat ang gigiyahan nga makainomdom gyud ta sa sugo sa Ginoo. Mo bitaw na nga usa ka butang pasalamatan nato ang Ginoo kay ang Ginoo diay mo ay nagbuot sa tanan mga hari di kusa iyang gingon dito sa Daniel chapter 4 verse 8 man siguro ta kung gingon ninyo ang tanan mga gingharian diri ang Ginoo nagbuot.
Kung mahitabo ng 666, mahitabo gyud na. Dili na ingon nga rapture na ka. Kung dili ang iyang gingon lang sulod lang mo sa kinggarian nga dili matarod. Dili ta maunsa kay didto ta. Gingon man gud si Apostol Pablo hinuon mapatan ni abot dito. Pag musulod na gani ta dito sa balay sa Ginoo kining gingharian nga mao kini ang righteousness ni moabot ang twinkling of an eye nga kita alit ana. Otong gingon katong nagbuhat og bantarong kinahanglan papadayon na to siya kay ngano man mukalit lang ang twinkling of an eye nga kanay mong lawag kung naa ka sa balay sa Dios ilisa naglawas nga dili mamatay. Ug ikaw naa sa gawas ilisan po ng lawas nimo nga dili mamatay aron mo sa gubang nga gitawag sa kapungot sa Ginoo nga ang tao sa diya punta na sa Ginoo di na siya mamatay bisag pag mangita ni sa kamatayon.